Pwede ba kang makabaligya sa imuhang balay bisan gitukod sa dili nimo yuta? O pwede ba nimong paliton ang balay sa seller apan ang yuta dili iya? Ang tubag, busy kayo. Kung balay ra ang paliton, balay ra paliton kay dili man iya sa seller ang yuta. Pwede ka nang ibaligya ang balay bisan kung ang seller dili mawitag iya sa yuta. Apan kinahanglan ibutang gayud sa instrumento o palit na gyud ang transaksyon, deed of absolute sale, nga ang ibaligya balay ra. Di man mahimo nga ang seller iapilyag baligya ang yuta apan dili iya. Ma-question ang seller ana. Ug ikaw sab nga buyer nahibaw kadaan nga kanang yutaa dili iya sa seller, gi package og baligya siyang balay, apil pud ka mapasakaan og kaso. So matotal, sa ingon anang transaksyon, ang seller na balay, dili iyang yuta, pwede niyang ikabaligya. O ikaw buyer, hibaw ka, ang seller na balay, dili iyang yuta, pwede po na nimong paliton.